Dito na sa tindahan o, itong bagong tindira. Wala mo! Ako'y patiskarte ato. Dali, ani, magulo pa sa Okay. Away mong kamugiro, pre. Nabukbukan na noon ka. Dili kay pre no. Gabaan mo. Balikan ka mo to buhon, balikan ako to. Nakuha ba ng tinumuan ng bayan? Gabaan, black ayan ka no. Muna, kay adarit kay ka, bisag mura kag sukarap ug no. Gagahe ka. Bagam na jigs lagi. Palig-alig man! Wala man ka di ay. Liba! Libak liray. Ano po taan eh? Smoothie na kayo na, may lag maka. Bulutag chika. Bulutag chika ay na. Giro, ginawa ni Mugot. Pura sa ito, bro. Naunsa man na? Sino unsa? Kita ka na black ayan na? Ay, duda ko ani. Tunis tindahan siguro ba? Sakto jud ka. Dito na sa tindahan o, itong bagong tindira. Lagi pre, guwapa unta ba? Pero maldita lang. Wala mo! Ako'y patiskarte ato. Wala man ka, pre. Amaw ka to. Balikan ako sunod daw. Dalang ko itong bulak. Tara, limit sa ito. Sa likod! Ayo! Tagpilan eh. Nueve, Igang mo tayo ba? Tagpilan nito bro. 20. Kailangan ko ate be. Sukli! Si Sukli, 20 na mo korta. Si Quinta man to! Pinta. Sa day ka. Talo-talo po si mo korta. Si Quinta man tong kwarta, di naman to 20. Angay, gani kong sukli. Si Quinta to. Kaya hindi ko ni mo suklian. Yawan ni mo oy. Ikaw lang hindi radri Talo-talo po si mo korta kung bayad ka. Si Quinta ganito no, mawin to kung turbok dre. Si Quinta, gihatag na ko sa imo ha. Pinta. Abi na ko grabe. Dali, ani, magulo pa sa Okay, dahil na po. Ayaw na ganito sukli. Lah, 20 lang ito kung nahatag. Tama nito lang ingon. Daba. Deserve. Mo man ako ganina pre oh. Asa? Ano ba? Kaya kanina ba? Mugiro man ganina. Karon lang, Nagkiyang-kiyang ko lagi na. mo ganino. Mana na ko pre na. Kuan jud ko na sa Kaya ka siguro na. Di pa minun ganina. Okay man nila ko niya. no, mo ginanangambok si mo ganina no. Luya ka agi, oy. Oh, naon sa man ka? Na, gaba-gaba na ba? Ngano gitistingan da. Alig-alig pa. Karma, pre. Ilo mo dia. Labi mo gilagtan na. Tutsol ko mo. Luya na. Pre, dili man ikaw atong naklutan pre. Utro po ditong buwangan to. Wala yung makaang ko na to lagi. Ako agi mo to padulong. Dalaan ko tong bulak sunod adlaw.